ima. Ima matang thuk biro ba dana ima mari mangana dana amtang pambiro ba. Nangin na sado sira ba neba. Ado su ilay sa ako'y na hatong na lineba ima maya. Kayo bagi. Ako'y na lan pamsang mamatamda. Nako'y nga kadubigi manam-naman doy na bagoy. Ay pam de. Ay amo na naman roy. Ima ay si malay gidre. Nangin na siya si mamatamda. Dana madadana. Min talatang pamagaso. Yaning de ay na ima mata. Tunggan na dana pa mo ay ba babo. Nasaan na ay siya. Mama na tabong darana pura nga. Apo pa masa humpo po na kanigin ako'y naasahan nila ang sabi ba ba? Sili ba nga ang nagiging mamalay na mo ito na ba? Matanda tamoy kayang gadi ba? Oo, ay isado ay na. Ay di organize na nagiging mamani. Ay di party na nagiging mamani. Ay di wangang mayadi ay mataga di. Karamba mamano ba? Karamba mamano ay hay kayo ba mamaya? Karamba magkagi mamano ba? Pagpiro ba? Hindi kita na pagpiro ba? Inaysam to ka bombo ka ilaga. Hard pa siya yaning de. Hay pa tag kolaw-law ba ngam laga sidin po tresap ng tawpiro ba? Kukigi pi tong da bagi dina ong na naman na ito na. Yung tong kuding da, lekay kuding da. E may legin nupi yaraga. Dana panggi ba na traw? Darigin nangin nalisa amada. Tamtina hati kira ba da kari kita magdana ko'y na. Nasama kita magdakari kita ako pagam naman o ba imame ang kumo ba no eh. Pero ay ba na, pero. Di mano si pero. Ang kesan namin nga si Bang Tabang sa pamatam na ay imama tagi manam na maloy ba ikotag na. Namaloy! Ayaw mata namaloy. Asal mirana, iba? Namungtukin na sabon na ko'y nagkaringi. Mata na lang topi ni magkaringi no ba? Namungtukin na sama mo. Huwag talaga sa nasama niya. Magkaringi lang topi no ba matanda na. Tamoy doon na kaya wala nung kani atamado na. Mama ko na kulay pa iba na ba ang anggo? Ato na ima iwaraw eh. Ima kagteng ima may waraw eh. Lam ko ding ima iwaraw eh. Ato na. Ay nadabag sa pamatamda. Singa mong nga sa bangam kay sa pamatamda. Ima ano mayam na ay buwag pilang raw. Ay saning de. Ay ima ay nakauning de eh. At saan miran na ima sing da ay ima ay na ikauning de. Ngasi iba makanam ta na kaya ay de. Layo, manibugi mana ko ilo na maglayo. Malapay bin. Karama makangi malapay bino. Nang inasama dyan na natingtong na no'y nagkayam na punggo pangam na ba. Karama makangi malapay bino. Nakoy na din nga silaw makiri ba. Pingi ba ang kasi kambaw doon ba. Nakoy yung silay na. Ipamayam na ini. Ipamayam na ini ba ko. Ako yung yan naman na ako sayang. Kalam da kem tong de adabo mataw kalagi matong da pigli ba nga sing-sige na ko'y konde ba ang singlay di ba na sa masiba matanda natong na rin sin putuo ka lao bang gamda gadi pigli ba nga sing-sige tunglam sa kadong na ko'y kangadoy na ba imamaya ay waraw ay ima adabo ay sarki gani ay tawam tong pataw gani na sa de nga saya ba na mitagi di ay nangarang di hay kare kani ko man ako'y apon may ima mag-isagtam sagat tipaw ba? Ay ikogtag na ima amat manam na maloy. Ima amat na manam na maloy. Babong nakusutabi ko. Layo ka na malayin na suhay na ay may ibay. Ipuna di ako ilang kay tanami. Ay ko'y nasihing mga mibane. Ato, nangin na sa housing singre. Ako'y kita magtanoy, karago magkarim dawa, amatahay mga mga gadi. Piba nga kita magtanoy, ako'y nagkaritong lang sa tanong katanoy, mamaya. Laibiyo, ipabong ko sa laibiyo, imana ko sa laibiyo. Ay, di imong suwag tagaloy ay, isa suwag tagaloy kalingay matamda. Ay, nangasingang sa diba, ilay ka diba imaron, kanagi mapamda nga ang lugar doon namin siya. Ay, kan ba dahil tamoy po bang diba? Ay, si bukan na narin eh. Yung mo dahil dyan siya tiyatag ay sadli ba diba? Ato ka? Ima, mata na nga si Pabalaw dahil panarap.
Sumnam Sazana Labor, organizers and a Warrow. Kada Shakage ba? Nahalaga ni Matam na mo niya ready sa lo. Sumisil siya mo. Kendan daw biyo. Taw-taw na mo na. Tawraga. Nasiya dugo mahiro ay masisam-sam sa makuta sa kulay. Paisa drama isam-sam sa mamasiba Madam na kanigi manipo isanalay paki manipo mi am na. Tumin-tumin na laiban o ba? Wala ay ma. Ano na niya? Ay nalasin ako himapam na yaw mo na gali nagi kumdarag tito. Ay kauning day imaamat na. Abo. Nasabu araw ka no? Hadagin matang ng manipo na laiba ima-ibian am. Puna magpunsan drama. Ay kong tagda imaamat na naman am na maloy. Imamagi asiba pang drama masana kamay ng sakot ka no? Mama magitawsan pang drama masana. Kamdaw na lang ang pirantil ka ni kumo imamaya. Kumo! Nangin na sabo at saan mirantang ba? Adun na ay pati ni ay na adun yung organization ni mamani. Makoy kita iwagang maya ay ganay ba imamaya. Puna magwaraw eh. Kadabigyan ko yung organization da siya so da. Manungin saka adu mapan saka da. Kadabigyan ko na dependo ko no. Kadabigyan kayo iba no nakoy kita mo ida. Mado na takpa de. Nakoy yung oy sabati ba de. Nakoy tigikan man eh. Adun na. Isa may hangi mama, ako'y lady ay buhay sa ay binakano. Ay natsak patim ko di mama, ay machi, iangangatan nila isi, machi ay yawin. Ay ipuasing de, matamoy daw waraw raba de. Machi ay na imamagi, ay imalay gidre. Mapang ko din na ako'y lalamyan, ako'y nagkayamang sa utong say. Nung dante na anak mamatam na may napay imasa na mada ako'y kayagi matigtaw tong napangan oy. Ano mo? Ay kaki sa division sige masuyan. Ay nasiga masun ako'y sumay na nga si mahiro ay masiba na timin na lang magom like masuyay. Ay nako'y naasam na tamde. Ay manibugi mamahoy bidaya sa amtay itamde. Ay tamde, ay nasi ay asam na tamde. Pongdog piro, imamaya pun talaga. Dahil imamaya pun talaga, kada ay check talaga imamaya do. Ano na, waro mi ganun ima. Ay, ngam kay mating pang ba, ay ibong ipo, sige na magtadi ay check gane. Ano mo ay imama talaga, ay tawsan pang na. Ikaw ang tagda imanam naman na ay check gane, ay masay, ay ramge. Karin, kanda na koy na, apun magikulaw-law traba. Asing mamanipo imama na pabiging sagtam. Lagi mo ba ay nasahagi dyan tumiging ikong tagdang manam na malo. Ay masay, ay haram ge. Pende. Ay organization em sunung-sunay matokro. Ay nauni di micam may koy wara di. Yung na siyang agad, di maantaw ba? Nabiya nga nakutaban ng may tingdo na namba. Miya magigari mo lang pa. Miya property mo tugay ba? Haraga sakang dama kulay ba ba? Laan niya haraga luwa na ba ba? Amok tang pokpa miyo ibigin mapopo. Lumay na yun mahalay pa diba? Ngasi ang wanang yun nasasing siya. Makoy kasi mamaloy na maglay di magatan eh. Ako'y tasa din, ako'y na. Kanang tasa din. Ano na? Warawi. Matya ay na. Suryam na waraw na ka. Karang may imana ibutim sa di bala eh. Mado na tako de. Nakoy imanibugi may rapay di panamot. At sa miran na iba ako mamiyang imamangata na habis ay ayam ge. Warawi. Nagiging na bato ay kanam natin. Punamang ay inay tiyagata de. Matanda ka rin intong pili naman ako na. Matanda ka rin intong pili naman ako mo. Intong. Nangin na sa kaya di sige ka na habis eh. Kauwi ka no, ima. Pabo. Kag ko ding lingzen mana de. Kung ja, kun lingzen mana de. Organization su lingzen mana de. Tum dong nai koy. Sarkar siyam do ka ne. Buwak ki matam na dong paisa na nai ki bata ba de. Club su mana de. Ipan su lingzen mana de. Ima su lingzen mana de. Nangin na sa di dum kangaw na ka na ho bata ba de. Ay, sige ba yan? Ay, sige ba madam na?
ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ